In Cebuano, the prefix mag is added to a verb to show habitual actions or things you do regularly. This is one of the uses of the prefix mag. For example, when asked, "Unsa imong routine sa buntag?" or "What is your morning routine?" You can answer using mag to indicate daily actions such as magmata ko sayo sa buntag. Magmata ko sayo sa buntag. Magbangon ko ug maghipos sa higdaanan. Magbangon ko ug maghipos sa higdaanan. Magtoothbrush ko sa akong ngipon. Magtoothbrush ko sa akong ngipon. Magligo ko. Magligo ko. Maghugas ko sa akong nawong. Maghugas ko sa akong nawong. Magpauga ko sa akong nawong. Magpauga ko sa akong nawong. Magsudlay ko sa akong buhok. Magsudlay ko sa akong buhok. Mag-ilis ko og sinina. Mag-ilis ko og sinina. Unya, magpagwapa ko. Unya, magpagwapa ko. Human ana tanan, andam nako. Human ana tanan, andam nako.